Hi, good evening. Naot ko inyo kong ubanan karon sa ato ang pag-evening prayer. Pagsalop sa adlaw, magpasalamat ta. So, naot ko ubanan ko ninyo kato nakapalit sa atong mga tambal diri, nagpatambal nako uban sa atong mga pag-ampo karon atong pangayoon, pasalamatan sa Dios ang adlaw nga niagi nato, no? So niya, magampo ta uban ni ko ninyo sa atong evening prayer. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Labi na tong nagpatambal karong adlaw, nagpalit sa tambal at pasalamatan sa Dios sa kayuhan ngayon angkon. So uban ko sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa sa langit, pagtaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga panulay. Luwasa kami gikan sa mga daotan. Ang ito nang amahan, Lord, salamat kayo sa usa ka adlaw nga amo na usab nga na-enjoyan nga gihatag kanamo. Ug salamat usab Lord sa nianhi nagpalit sa tong mga tambal nga Lord nga untain silang ayon diha sa ilang pagsalig pagtuo diha kanimo ug kining akong ginabuhat Lord nga pagtabang pagpanambal sa mga tao wala kaning mabuhat kundi nimo tugtan nga unta na maayo sila sa ilang pagsatag sa gibating mga sakit ug ang ako ang gihatag nimo nga kahibalo pagtambal nini sa natural nga pamaagi labi na gid usab sa pagpangamuyo diha kanimo imong tang tugtan ug imong grasyahan Lord kining tanan mahimo lamang kung kini imong itugot nga mamaayo sila ug ikaw ang mag-aayo kanila ug ako igo lang ako magabuhat sa inyo. Salamat Lord sa adlaw. Salamat usab sa mga ginbuhaton sa akong kinabuhi uban sa akong pamilya uban sa mga tawo nga nagpatambal nako diri misalig og tuo. Kining tanan Ginoo akong gihimaya gipasidungog diha sa imong bugtong anak nga Hesukristo. Diin siya ang akong gabayan kanunay sa akong pagpanambal. Kining tanan Ginoo akong gipasalamatan uban sa akong mga kaigsuonan karon nga nakig-uban sa atong mga pag-ampo. Thank you Lord, daghang salamat ug magnaot ko. Kining tanan nahimo gumikan sa imong kaubuton. Thank you Lord. Daghang salamat. ug God bless us all. Thank you Lord. Amen.